Kinahanglan gayud mosulod sa Cebu South ug North Bus Terminal ang mga bus ug mga minibus nga mobiyahe sa lalawigan sa Sugbo. Kini aron ma-monitor kung nagsubay sila sa health protocols ug wala milapas sa kapasidad sa bus. Kinahanglan usab magparehistro sa terminal ang maong mga dipasahero ang bus aron mahatagan og signage nga magpamatuod nga niagi sila sa terminal. Ang taho ihatod ni John Fredson Granada. Sugod Biyernes, Agosto 6 sa alas 12:01 sa kadlawon, moagi gyud sa sud sa terminal ang tanang bus ug minibus nga mobiyahe sa habagatan ug amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Gipahigayon na karong adlaw Agosto 5 ang registration kini aron mahibaw-an kung pila ang 70% nga seating capacity sa mga bus ug minibus nga mobiyahe sugod ugma. Matod ni Capital IT Consultant Eddie Ibanez nga human sa pag-register sa mga operator sa ilang bus, hatagan sila og signage diin makita ang plate number, ruta, 75% nga seating capacity ug QR code nga ibutang atubangan sa bus. Sa dili pa mobiyahe ang bus, iskan usa ang QR code sa signage aron mahatagan sa resibo ug mauusab kini ang ipakita sa kapulisan sa checkpoint. Giklaro ni Gobernador Gwen Garcia nga mahimo ra gihapon nga mo pick up og pasahero sa mga kadalanan apan siguraduhon nga dili mulapas sa 75% ang kapasidad nga mosakay. Wa ko niingon di mo pwede ka pick up. Kung pilay inyong karga dito sa terminal, karga mo 5, pwede di ay 25. Pwede na pick up ninyo. Pero agi mo sa terminal. Nagpahimangno ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB sa mga operators nga kung dili sila musod sa terminal ug walay resibo nga ipakita makonsidera nga kulurom, buot pasabot nga dakpon ug pamultahon ang maong bus. Buhat would make regional office order para violation to terms and condition ang charge sana. So 5,000 ang multa. So kita tanan magigita o terminal. Pakiusap ko lang sa mga operators, huwag na natin pahirapan yung isa't isa. Napakalinaw ng policy, ng guidelines. Huwag na mag-attempt na mag-violate sana. Sana, very clear lahat ng policy natin, very clear ang EO, very clear ang na-discuss, lahat nag-agree. Please advise mentor your drivers and conductors to strictly follow what has been agreed upon today. Magpakatap usab og mga kapulisan gawas sa North Bus ug South Bus Terminal aron masiguro nga mosunod gayud sa mga lagda ug safety health protocols ang mga driver sa bus ug minibus. Stricto gid kay kung kinahanglan sunod ta unsa eksakto. Naamoy karma. Pero doon ta lang, sundon ta lang o tuman lang ta. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang 11 kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Alang sa dugang kasayuran, i-follow ang Sugbo News Facebook page o subscribe sa Sugbo News YouTube channel. Ako si Paula Mendoza. Daghang salamat.